linyo na ko, naalangga po siya nagkakuan sa amo, sa amo Panginahan lang nun nga, ilang mo makaya, ihatagid niya, basta makuan lang niya, ma. Kaya lang niya, ihagin, ihatag ang mga Panginahan lang nun. Iba ni Papa, salamat po nga. Niya pasandi, labi na gid sa akong mga anak, siya usahay naga atiman. Ayan, lagi ko. Siya naga atiman, upaka ang usahay. Kung sa akong Angela, kung na ay mga kuan sa eskwelahan, nga maatlan nga wala ni kwarta, siya magpalit sa mga Salamat ma, I love you. Ikaw. Si Papa sa ikaw. Ah, katapusan na daw Papa. Ikaw, Ikson. Ay. Sige na. Ikson. Si Angko. Oh. Ah, pagkita. Lang daw eh. Pagkita. Ama. Ha? Oh, si Ate Yon eh. Oh. Oh, wish. Pero to sa tanan, marabot naman ta. Yes. Kung labi na yun sa ako ang Ikson nga, nagsaulog karon siyang birthday. Ah, ako yun sa iya ha nga, ako kayo pasalamat kasi sa dili akong nag-birthday, labi na yun sa nag-birthday nga, nakaabot ako mga panahon sa edad niyang 52. Ako kayo pasalamat kasi sa Ginoo nga. Sa karon may taong lawas. Diba? Na atong ipangayo dili lang kay sa material nga bahin kundi sa espirituhan nga bahin. Nga unta. Makahiusa ang tanan. Og daghan kay salamat dai. Hallelujah. Sama. Ikaw na ba? Ikaw na. Asa naman to si Lolo? Nakubog na to? Hai. Ay. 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 Nay, dagkong mga away, mga itabo, mga kwan, wala gyud. Dahil ako nga, naghabang katuigan, nga maabot sa itong kinabuhi. Yun na, mag-ano na ta, sa pangalagit yun, no? Yes. Nagkakan, kung ikaw ang bukas na kinabuhi. Una na akong gi-list, ayaw, nga, happy birthday. Kiss, ah! Kiss, ah! Sama na, oh! Kiss, ah! Agtang-agtang kayo! Kiss, man! Ah! Maula, man! Ano itong to sa kawit nga malipay na kuban ni sa atong Ginoo? Malipay yung ako kuban sa Ginoo. Mapalangkay sa kinabuhi ko, walang kahatag na sa ayaw matatag. Sumala sa Ginoo leksyon Pedro nga malipay yun nga nagalagat uban sa atong halangdon nga amahan nga langit nun. Wa kay mahimo wala siya sa atong kinabuhi. Wala kay mo. Haleluya. Na mura wala na. Wala. Na. Sige atong siran sa mga pagampo. Haleluya. Nindu ka. Salamat o langit ng amahan sa adlaw na tawhan sa Mulson, si Sir Gardy, o sa ika-52 niya sa iyang kinabuhi. Wala ni mo siya pasagdi, hindi mo siyang yatiman, hindi mo maani mo, o isuplayani mo sa tanan niyang ikinahangla. Salamat sa 52 katuwi sa
supply ni mo nga specialist yung kinabuhi nga mo ang lapas na hangin nga wani mo pabayari nga to kanya. Bili, balusan kaniya nga mo ang maghalat sa kinabuhi diya kanimo sa pag-alagad, sa pag-servisyo diya kanimo. Kung tungod niya na, nagkapasalamat siya sa yung adlaw na tawahan. Uban ka na mo, usap ng mga seksi, kaubanan na mo niya, o sa tanan yung mga silingan, salamat nga mahinahin mo siya kung sa kapanalangin din na dapit. Malaygun ikaw, sa walay katapusan, balik ang mga gumaya, diha lamang sa iyong mundo ka lang, kung saya yung buhay. Hallelujah. Yeah. So, matod pa sa akuan, sa Ecclesiastes, Iksyon, walay problema sa physical nga sayo sa atong pagaling kung kaya naman, preparado naman. Dirisan ta sa spiritual side na to, pinag-importante nga masaira na to nga diindikad ang atong kinabuhi. Kung unsay ato'y ibalos, nga to sa atong langitong amahan sa panahon nga ning pahimulos ka ni ining kalibutan na. Una nga atong napahimuslan mao ang kahayag. Ikaduha ang atong gipahimuslan mao ang lapas na hangin. Ikatulo ang atong gipahimuslan o ang atong gigamit sa tanan natong panginahanglan mao ang atong kusog, no? O ang atong kinabuhi. Una unsay gipaabot nato dito mga igsoon atong basahon na Ecclesiastes 11 verse 7. Okay, Nana? Sige, basa. Mayo ang pagpahimulo sa kahayag sa adlaw. Pasalamati ang Diyos sa matag tuig sa imong kinabuhi. Oo, pasalamati daw. Isang unsa kataas ang imong kinabuhi, timan-i nga mas taas ang panahon. Adto ka sa lubnganan ug wala ka na didto'y mapaabot. Usa ni siya ka kuan, usa ka pahinumdom o imagine sa atong kinabuhi nga mga paglantaw nga aduna nay mga tao or uban pang mga kaumpan, mga silingan o mga atong higala na namatay na sila ug dito sa kamatayon dito sa ilang lubnganan wala na sila didto'y mapaabot. Di ba? Apan kita nga buhi pa matod pa niya pahimus lang ato ng atong kinabuhi. Samtang anya pa tandiri na atong magamit ang kahayag, magamit na to ang lapas na hangin, magamit na to ang atong kinabuhi, diha sa pagpasalamat sa atong labing magagahong. Sa ika 52 ni mo kaadlaw, kung katuig, kung balansiyo ni mo siya, pila kaadlaw na siya. Perting nakuha na no? Kung mangayo ang atong amahan ng langit nun, o katong misaya nga nagpalansang litong nagbitay sa cross, nga mao Hesus nga nasa litnon, kung mangayo siya diha nimo, o tag 25 centavos lang, o per tag piso ba, bayad sa hangin nga imong nagamit. Kini karon, kung wala ni siya, mag-unsa ka ta, maglisod tag ginawa, no? Pero wala mangayo ang atong amahan nga langitnon. Wa siya mangayo bisa piso bisa sintimo wagi siya mangayo di animo unsay gipangayo pag-alagad ha ang pag-alagad niya din eh oh ang gipangayo niya matod pa niya pasalamati lang pasalamati ang Dios sa imong kinabuhi pero gi-address diri matag tuig kinahanglan di ay makainumdum ka sa matag tuig pag-abot nimo sa tuig nga imagine nining kalibutan na gisipurtaran ka, wa ka niya pasagdi. Wa ka niya la palatig mga kwan, pasipatig mga malang mananap, mga dagpong mga balatian, bisag unsang nga mga matang diya nga buhat sa kaaway, wa ka niya pasagdi. Giatiman ka niya. No? Ang balos na to diya, mao pagpasalamat. Verse 9, nag-ingon siya. Mga batanon, pahimusli ang inyong pagkabatanon, paglipay samtang batanon pa kamo. Buhata ang gusto ninyo o hinaot nga makaangkon maangkon ninyo ang inyong gipangandoy apan di timan nga hukman kamo sa Dios sa inyong pagkabatanon. 52 o sa inyong panglantaw. Tanawan
niya, Sister Garde? 52. O siya may tawag niyo, Ana? Medyo gurang-gurang? O 9 desiba? 9 of desiba? O, patanon ba? Matong papahimus, lisang tanga na pagkay kusog, yung pagkabatanon. Sa unsa nga pagpahimulos ni mo, samtang aduna pa'y gipiyal ni mo, dinis kalibutan, kinahanglan, imong pahimuslan, samtang ana pa, nakikuban ka sa imong pamilya. Hallelujah! Pero si Sister Garde, sumala sa kadaugan sa iyahang bana, 52 katuig, bisag kusi lang, isa, wag isa kakusi. Nga naman, si Sister Garde, dili makabarug mag-inusara kung wala siya'y kapika sa iyang kinabuhi. Sa panahon nga naa sila'y mga tinahanglan, sa panahon nga naa sila'y mga problema, ilang isawan eh. Munang giingon, parte ni sa atong iksuhan sa panultihon, sa linya ni sa banan. Okay. Chapter 31, verse 10. Pastor. Nagingon siya, ang butan asawa, mas bilinon pa kaysa mga alahas apan pagkalisod nga pangitaon ang asawa nga buotan. Diba? Imo ni Ikson. Nga nung di kakakusi, tungod kay ni mo ni sigingon siya nga pagkabuotan, lisod kuno pangitaon ang usa ka asawa nga buotan. Oh? Kasaligan siya sa iyang bana og mag mauswagon gayon ang iyang bana. Dili gayon siya mubuhat og bisan unsa nga makadaot sa iyang bana. Tinotel. O mo nang lipay gayon si Juan. Di siya makabuhat sa iyang bana nga makadaot niya. Asa raw to? 13. Kugihan siya nga muhabol og dilana og lino. Kugihan siya muhabol. O sa may buot pasabot ka nabang habol gayon nga Juan? O? Ugihan siya panglitan lapuy ang bana maayo siya mo atiman atimano na yung bana sa panahon nga makatulog na yung bana nga di nakaangko tungod sa kapoy kay pagkugig yun insakto aron nga makapot nila ang pangandoy. So ang asawa magproblema siya o iyang atimanon kanunay ang yung bana iyang habulan. O sa diyang iyang hamulan, iya pang napay gendre. Okay, padayon. Ngayon mo to. 14. Okay, pasater. Gikan sa lagyong nakit, magdala siya ng pagkaon sama sa mga barko nga gikan sa biyahe. Kadlaon pagani mo, bangon na siya aron paghikay sa pagkaon. Alang sa iyang banay o karon pagpahibalo sa iyang mga kasulugoon sa angay nilang buhaton. Okay. Mato pa niya, kadlaon pa gani, sayo na siyang bubakon, sayo na siyang matiman, sayo na magaligamo, sayo na siya, magkuhan siyang pamilya. Mauni siya ay giingon sa dini sa panultihon, nga kining asawaha, lisod pangitaon sa tibok ng kalimutan ang asawang buutan. Kita bang tanan maigsoon mga asawa o bana buutan bata tubangan sa Diyos? Ha? Tubangan sa Diyos buutan pero at tubangan sa bana mag-isa. Igsoon kita tanan mo gani nag-ingon ang atong Diyos tinanglan umari ka mo kana po tanan ang gikapuyan o gibugatan kay papahulayon ko kamo. Babae o lalaki gikinanglan mo palo kang ato kaniya mo dool kaniya sa panahon nga aduna tay mga kalisdanan. Gubot ang atong pamilya, muduol ka dito. Aron tangtangon niya ang nagbangutan diha sa imong kinabuhi. Makapahulay ka. So, buti pa sabot mga igsoon, nahimugso tanim kalibutan, gahambin ta sa atong sulundon nga mga batasan o kinaiya. So, panahon nga naagi kinanglan ta sa atong magkagagahong, tawagon ta niya, diha makaplagan ang usa ka babaeng nga buutan o ang bana pagka minadlukon diha sa itong magkagagahong. Okay. O sa ito, panahon nga tuwa siya sa langyaw, sa dapit, inakuli niya, daghan siya mga gasa. Madala.
Hallelujah. Basta na ilang gasa. Ako sa una mula ka akong mesis, kung uli siya diyan at kasahan mo kung melior ka na yun, o ka nang kuwan. Ah, sinong ka nito? Nagapit kayo. Itin, nasayod siya sa ka mahinong danon sa iyang ibuhat. Busa, bisagabiin na kaayo. Bisagabiin na po kayo? Magbudlay gihapon siya. Magbudlay ko na gihapon siya. Sige. Sinulbi, siya ray magkalinya sa hilo nga iyang gamiton sa paghabol. Kainti, mahinatagon siya sa mga kabos. Oh, mahinatagon sa kabos. Kabos ug timawa. 21. Sa tingtugnaw dili siya mabalaka kay ang iyang banay sangkap man o biste. Kompleto sa maayong panahon. Alang sa maayong panahon. 22. Manghi